magpatakag o pagkwanda sa Ginoo pagpanumpa sa iya kay pres kay sama nga Gideon nga panumpa niya nga muda chipti dai nga wadaw siya sa iyang kwan away niya iyang kwan kinsa mo kay una mo gawas sa ilang kwan iyang ikwan sa Ginoo alay so sa ako alam mo nga igsoon nga kita kung say magkwanta sa Ginoo kanang natay iampo nga murag natay ikwan siya ba hiling siya nga murag natay saan nga kung iyan tukaro sa ito nga makakuha na ito, natay ikwan siya ay alay. So sa kuha lang nung maigsuno nga, di lang ta magpadalos-dalos kay tungod. Ang atong baba tungod kay makapangyarihan din siya. Dili siya nga ingon nga basta-basta nga mapagawas ng usa ka entrada sa imong nasulti sa dila nimo. So ako lang maigsuno katuran niya sa Mateo. Sa Mateo chapter 20 nga among gitunan gahapon nga ako lang ito nga igsuno nga nginahanglan dili kita maganinggit sa atong isa atong isikatawo kay sa mata sa Ginoo pantay-pantay lang tayo niya dili ta magkasina sa atong isikatawo kay tungod ado naman tayo tagsa ka mga panalangin nga ginhatag sa Ginoo sa tuwa so para ka maisuran Amen. Sama niya mga ito, ano, para mga paghan sa itong pagkalunan karon sa dapat pili na magpadalos-dalos sa tuwang kan sa organisasyon sama kay Lupit nga pan hindi ay pan yun siya nga ialay niya yung anak pag sa amang natunan gapon sa Mateo 20 dapat pan pantay-pantay ang pagtrato natin sa taon na ito Amen. Praise the Lord mga igsoon, rayugan Ginoo. Kagahapon, pagtulunan mo kagahapon kay sa Matthew chapter 20. Then ang ako ang nasabtan kay dili giday angayan nga kita as mga tao dili giday angayan nga natay pagkasina, natay pagkuan ka ng comparison bitaw sa tong kaugalingon. Kay sa mata sa Ginoo wala gyud ka ng taas ka dira og ranggo or mga kuan kini kung say level nimo diri sa kalibutan kundi pantay-pantay gyud ta sa mata sa Ginoo. Tapos sa karon nga ato ang pagtulunan diri sa maghukom 11 nga ako kuan na gusto na ko iayap tayo sa kaugalingon kita na mag-iyon ka sa ay ganang mag-decision bitaw mag-pray ko kay God nga like kung God, kulihatay mo na sa kogad, like nga mali giday na siya kay ako ba mag-ampo kay like ginagyod kay ingana nagyod kay ingana sa akong kagalingon maong dili giday nga magbasta-basta nga kining maghatag ka kining kuan sa Ginoo kanang condition. Amen. Amen.